Sinugbuanong Binisaya Letrang M. M, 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 dako na M, gamay na M. Dako na M, gamay na M. Dako na M, gamay na M. Mga nagsugod sa letrang M. M, manok. M, mata. M, mangga. M, mansanas. M, manika. M, mga nagsugod sa letrang M. M, manok. M, mangga. M, mata. M, manika. M, mansanas. Karon manganta kita gamit ang letrang M ug ang tingog niini. Manok, manok. Mata, mata. Mangga, mangga. Mansanas, mansanas. Manika, manika. Ang mga hulagway kinuhagikan sa internet www.googlesearch.com. Salamat sa pagpaminaw mga bata. Magpundo sa balay aron sa sakit na halikay. This is Teacher Eileen. Maraming salamat po sa pakikinig. Don't forget to please like, share, and subscribe for more videos. Thank you!